Hilot bakal na. Saka na dihadapit eh, saka nang ubos na eh. Agay! Walang noon sila akong usawa. Para man lagi pasakitan, hindi palamian. Gang! Ay, Ah, Gang! diin magagang. Nato gaya trabaho sa luyo nga. Wala ko sa parasiptik na to lagi. Nagbangag ko para natay Wana, Tungod na ng siptik-siptik na mo, tanawa, sakit kay kung klawasan kay mo, kung ipapala ang apel. Sakit kay kung Nga. klawasan gang. Uy, luta sa gumigang. Ako dili ko gang kay puting di mo ko matong kamoto, puting gapit ko balik ko gang. Oh, nakita ka? Ah, sige, nga na lang, pangitain ko dito og manghihilot, kay di man ka mahilot. Ay ani gang. Makabayad jud taan eh. Ani gang nakoy kaila si Manong Titing. Manong kamantig ko to mo hilot. Nga. Mana nang bagsad. Mananamal ko. Magana ka na makaayo sa kong kalawasan. Nga ako nga doon. Ay, kana sakto na imong buhat. Eh kay bayad ha? Ako'y bayad Oh, kay. dala ato diri Di ko ato. pwede ani muhilot-hilot nga ako ra kay putigog grabe ka kubal na ko ron no. Oh, di mahalos Oh, sige, makumot. ay na sige, saba ato ha. Ito ka. Ato na ko gang ha. Sige na, gang. Pabuta ka Sige, diyo. sige. Kay ato na ko. Yo, Manay Titing. Uy, mayong hapon do. Ay hapon Manay Titing, nagituyon mo lagi nga. Sa may tuyo ni mo do? Punta bilabol ka kay ako asawa lagi nangita lagi manghilot nga ako na ibawaan nga ikaw may mangiitang manghilot di sitio. Karong ano adlaw do, dili kay ko makahatag nimo og tabang anay mo asawa nga matambal kay murag hapon na sad. Nya lisod yung tiguang ta maglakaw. Ako lay bahala nimo mo agap Manay Titing para mahilot nito siya. Pero dili na masilbi dong pero pila may edad di anay mo asawa? 20 pa taon Manay. 20. 20. O ka na maganahan ko na mahilota. Sige sige ako to. Madaan mo lakaw. Madaara rin siguro 20 pa kay edad. 20 pa tayo. O ka na, mas maayo na. Alam mo Titing, ha? Ha, o sige. Ato. Lalang manghilot si Manay Uy, Titing. ay, ari na eh. Ini dah. Kuan siya ka lang. Pila may edad di mo dai. Ah, 20 na ka no. No sa man yung hinungdan ani. Lagi sakit lagi akong kalawasan no, kanang tibok na kulawas no. Manay. Utang kuain ni mga dahon-dahon sa para bugat ni. Ha? 18 ka udlot sa lagno bug kini mga direglina. Pangitain dito ka nang dugay-dugay ka balik. Teka, unsa to Manay Titing? Adi, di ka nang dali rin mo man, dali rin maayo. Walang O pagita ko udlot sa lagnob. lagno bug kining direglina. Ato sa layo gipagitaan sayo. Layo. Layo gyud. Namay dool no eh. Awa ka mas bitahan ito. Layo kayo dai. Ah. Dugay gyud kayo siya mabalik. Ako lang Ah. dalion. Ha? Ako ni Sige dalion. gang. O Sige, pwede gang. na o. Pwede na. Lakaw na gang, kay Gang. madali. Pwede na magdugay ka do. Unsa to Noy Titing? Sure na unsa to istorya mo? Wala. Kanang para maayo dayon, balik dayon. Ako makakita ka. Ampol. Para madali kayo. Agay! Agay, kana. Kana, diha dapita. Unsa man mo? Murag wala masakit mo nagilamian. Kadi silbi ni tabahoan niya. Kana na nindot ta diha noy. Kana dapita noy, kana ubos-ubos Silbi gamay. Ah, kana. Narungtol. Narungtol tadi. Grabe Kana mo. kay unsa na siya ni anoy. Gihilot bakal na. Kana na diha dapita sa kanang ubos noy. Agay! Wala noon sila akong usawa. Para man lagi pasakitan, hindi palamian. Di magsilbi ni. Ako ni. Susiyo ni. Oh my God. Ay, nagigsend. Nang, sakpan na gud mo. Oh, ang gihilot to manititing day. Dahon di pantambal pa. Dana na ako na yung ting. Naghilot raman mi kang. Hilot na namin dayo. Kumusta ko? Bulbaan mo kung Napahilot pa. Naghilot raman mi. Hilot ka man. Oh, grabe. Hindi pa ka. Oh my God.